Kadungkay baga ito bata ganinar kung gahulatani. Uy, nawag ng buwang oh. Pagkuha sila gamay. Paingon na lagi ko. Hingininin akong baklay. Sige, sige, sige. Kadungkay baga nimo ganinar kung gahulatani. Unsa man, nadala nimo? Buhay ka bala ka, kana pa malintan. Laya na mga tundahon. Wala problema, laya kayo. Okay, tawagan sa ako sa survey kay Steve kinang target dito. Hello, sir. Oh. Oh, yes, hello. Unsa may iguan dia? Okay to, kinang target, sir. Oh, sige, sige. Kuwat diri ha kay ako kwaon. Laya na kay niyo. Una raplong, laya kayo. Aw kini. Ta, sugdan na to ta kasi sakit na kaya akong tiyan. Orang duhaw masapun taragid mo karon. Tu orang gid ang duhaw. Man bag ikaw na. Yo, ikaw raw na. Adungan lang ta. Ah, sige, sige. Lupa lang ta. Sige, sige. Huy, please ne. Huy, please ne. Huy, please ne. Sir, sir, sir. Sir, sir, sir. Sir, Libang libang Robin, sir. Libang Robin, sir. Mga walang disiplina. Puro kayo pang karnabal. So ayan guys, nakakuman lang sa mong video karon din no. Kuha lang ni siya kanang for entertainment purposes. So shout out ako guys din no ni Nicolene Jane Porto. So happy birthday ting. Uwi ka na, di na kami galit. Shout out tayo tibag lagong gay champot. Nang happy birthday nang. So what's up guys? Shout out ko sa mga bagong mga viewers sa mga followers. Thank you for watching. Shout out ko sa kong sa mga sponsor Alan Abilio sa mga ginikanan. Hope nga nginaot mi nga ganahan mo sa mong video karon. First vlog naman ni karon. Please subscribe and like.